Stonecraft nga iya ni Lapu-Lapu City Councilor John Alforque gireklamo sa pipilan niya kamasilingan nunod sa namugna nining abog. Ani ang live report ni Luan May Rondina. Bye! Lan ang mga pag-ubo, sinusitis ug ubang mga upper respiratory infection ang gikabalakan karon sa mga residente sa Bagong Silangan Community, Barangay Mactan, nunod sa abog gikan sa naasong Stonecraft. Sa video nga gipada sa RTV Balitang Bisdak ni Norman Arsenal, kansang panimay na himutang sa luyong bahin sa Stonecraft nga iya ni Lapu-Lapu City Councilor June Alforque. Makita og madungog ang nagpadayong pagtrabaho sulod sa naasoyng Stonecraft atol sa kagabhion, matod pa nakamugna og kaabog sa palibot niini. Gibisita sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ganihang buntag ug dayag ang kaabog bisan sa mga dahon sa kahoy ug sa mga panimay sa dapit. Bisan gani ni mga dahon sa kahoy. Kini mga buga. Gikan man ni sa iyang shop. Mo na mong concern kaya akong asawa na ang guna siya kanang slightly heart enlargement niya. Nay panahon mga kutasan ni siya maglisod og ginawa. Mo na usa sa mong concern niya mong mga anak diri mga bata gipang ubo gipang sipon. Bisan kami gani dagko. Hindi kagabi kay murag gyud nagpag labi na tong iyahang makina gani nga dako nga mo andar murag yug nagpag nga mo ang balay. Mato ni Norman, gipadangat na niya ngadto kang Konsehal Alforque ang sitwasyon nila ug sa iyang mga silingan apan daw wa kini lihuka. Gani may giandam na nga SWAT reklamo si Norman nga ipada niya ngadto kang Mayor Junard Ahong Chan ug gipirmahan usab sa iyang mga silingan. Mo naman siyang gireklamo ani mga 1 month ago na siguro niya. Mo ra magyapon nagkaistorya may ingon siya pakita niya paagi nga makuan ako ng abog pero hantod karon makita man nato sir so makita ginato nga gakuan gyud ang abog ba mo ni nga ni duol mi ninyo nag-message mi ninyo kay para masulbad ni among kuan dere among sige hanggap anang abog gikagbuntag hantod gabi Mato ni Konsehal Alforque nga gipangitaan man niya og mga pamaagi aron kaminosan ang abog nga mamugna matag higayon nga mag-grind og bato ang iya mga tawo sama sa pagbutang niini kanunay og tubig. Kaya na ato agid nang butangan og bisag magkuan na for the meantime ato lang butangan og ang trapal bitawam para nga og di magkalikayan ang atong trabaho nagiabog ang abog dili na gyud makagawas ma'am sa area ma'am. Nangay usab siya og dispensa sa iyang mga silingan ug misaad nga iya gilayon kining hatagan og kasulbaran. I will see to it ma'am nga ang kana nga concern ma'am ato gina siya nga kuan nga 100% nga dili na gyud sila mahasol ma'am. Mao ginatong kuan kay laim sa kayo sige tag kuan sa uban nya sa tuwa di inyo ta maka kuan. Mao ra gyud ma'am nya sorry kayo kung banlitan nakabalda man ko nakakuan sa atong pagpuyo. Lan mga alauna karong hapon nahatod na sa mga reklamante ang SWAT ngadto sa buhatan sa mayor samtang misaad usab ang panguo sa Committee on Environment sa konseho nga susihon gilayon nila ang dapit kung ma-turn over na ang SWAT reklamo ngadto sa ilang buhatan. Lan? Okay, daghang salamat Luan May Rondina.